Hi! Ikaw na pod? Ay, unsa pa man di ay? Crush bete ka sa una, sa high school pa ta. Unya? Wari kay gibati na ako. Aw, gibati rin mo? Doon na jud kaayo. Uy, sana all. Unsa man po nang gibati ni mo na ako? Kuan, gibatian ko si mong naong. Kining bay! Kinsa man tong gida sa ambulansya? Ato bitaw tong silingan, naka-cardiac arrest. Kadato ato! Nganong gi-aristo man? Ngawa man to'y nabuhat nga crime scene! Pre, kay bawo ka ba? Sa unsa man pre? Nga mas maayo ang ilim nung makahubog kaysa sa gatas? Binuang man na pre oy. Ngano guna kaingon ka na? Ang ilim nun mang makahubog pre. Bisagon sang orasa, pwede na itong mainom. Makapawas sa itong mga problema. O pwede man ganing tungodan ng ilim nun mo dagan ang atong amigo. Usahay man gani, pwede na itong mainom nga libre. Bitaw no? Unya, ang gatas. Unsa man po na sa gatas? Nakadungog na di ka nga na mo ingon ni mong, pre, dali na, mututoy na ta. Ay miss! Guwapa lagi karon. Unya, gwapa? Naada kayo yab? Ay, wapa jud taon, tungod sa kong katsuse. Aw, kita na lang. Kay paniguro na ko nimo. Nga kanunay ka malipay. Ay, wa naman ko magkinahanglan ana. Ngano man? Naanad ako nga makatawag maurang isa. Dili na ko makantos pa sa itong panagtipon. Grabe kay kakayaw-yawan. Naapay baba ni mong muragyog machine gun. Wala man sila may natong panagtipon ba? Gikapoy asad ko ni mo ay. Naapay ihali mo ay. Grabe kayo mangyalam. Tala na lang gud ako lihok. Mao gibantayan. Mas maayo pag ako nilay mo biya din Total, wa naman sa tarong padulungan ni ato relasyon ba? Aw, kung mauna mo biya ka, mo biya sad ko. Kay gigapoy na ko pangipon. Mauna ang pagsulti diha kung ano sa kamo biya. Kay mo kuyog na lang pod ko. Ay, Mare! Nauna siya man ka, oy! Naglibog lagi kog maayo sa kumbana, mare. Kay nga nung naglibog ka man! Lahi naman ko ng batasan ngayong gipakita na ako. Iyahan akong kulatahon sa dili para mansahon. Ay, wala man na makatunga sa kasakit ka kung gibate, Mare, ay! Agwanta naman ko'y tambalan na! Wa man gani ko mag-ingon, nga masakit pa nga ako nahiaguman kaysa sa imuha! Kay nga naman ay mare, kulatado sa deka ni kumpare. Ay, oh, Mare, ay! Hugang pinakasakit pagyod, kay kinahuman niyag bunog na ko, ang ato mang silingan ng romansahon! Di ba madrehonon ka naman? O padre, o gani ako, ano mangumpisal ni mo? Kayon sa maday nahimo ni mong sa. Nakaikap manggod kong piriko sa usa ka lalaki, father. Kun mao na, kinahanglang mahugasan sa holy water ang imong mga kamot. Pwede mo request, father? O, unsa man na? Pwede ba sad kong mulimog-mog og holy water? Time para good night? Nakabantay ko nimo nga kada gabi naman lang kang magsigi og lakaw. Ay, ayaw na ba pagpataka og buka ng baba ni mo, ay? Unsa ko'y kadagabi na lang ko magsige og lakaw? Kay tinuod man jud bitaw nay, nga kada gabi na lang jud kang wala diri sa bay. Oh, ayaw ka pala ka. Kay sugod karong gabi una, dili na ko mawapa din sa bahay. Ngano man ay, gikapoy na ka? Ay, oy! Nahitabo lang gyud nga natikmasan ang akong pako kagabi eh. Yes! Malapayon man. Siyempre, bay! Kaya hapit na may amber ni Santo! Ngano man, magpalansang ka bay? Ay, dili, oy! Unya, ngano malipayon og excited ka man kayo? Ay, kinsa ba ni malipay yung may excited, bay? Nga makaligo naman jud ko ng adlaw. Unsay ikalagad na ko nimo, misis? Magpa-check up unta ko, dok. Dili naman gud normal ang akong pagkalibang. Kay ngano man di ay? Kagahapon man gud, dok, nikaon ko kay Mito. Mao to nga pagkalibang nako, kay Mito man gihapon ang migawas. Mao ba?
Kaganiha pong buntag, Dok, ni kaon ko kapayas. Mautong pagkalibang nako, kapayas man gihapon, oy. Unsa may problema ani, Dok? Ay, wala man ay problema, misis. Normal ra kayo na, kay mao man ay imong gipangkaon. Murag, dili man jud normal, Dok. Og dili pad ko komportable sa imong gistorya. Kayon sa man ay gusto nimong mahitabo, misis. Kanang normal ba, Dok? Kanang tayo na jud mo gawas. Aw, kun mao na, unsa kay agsuwayan nimong kaugtae? Ha? Aron pod ba? Siguro dun tayo jud ang imong ikalibang.